Paninguha kamo sa sa kinabuhi, kalanon sa kinabuhi. Mayong buntag kanatong tanan ug maayong adlaw sa Domingo. Palakpakan nato ang Ginoo. Sa atong kinabuhi, malipay gid ta kung ang atong mga paninguha, pangandoy makabot. Tinuod dili usa paninguha kamo sa kalanon sa kinabuhi kay ang Ginoo naghatag man siya kanunay kanato niini. Ingon sa homily sa usa ka santos, usa ka obispo, iyang pangalan si Peter Chrysologus, ana siya. Love destroys the lover if he cannot obtain what he loves. Love destroys the lover if he cannot obtain what he loves. Kung dili makabot sa usa ka tawo sa konteksto sa gugma man ni siya, makabot sa tawo ang iyang gipangandoy, siya madaot. Kanang experience na to ba nga masakitan ta kay usahay dili makabot ang atong mga paninguha. O kana siya makapadulong sa ato sa usahay sa mga mas lisod pa nga makahimtang nga makadaot sa atoa. Sa atong ebanghelyo, atong nadungog gikan sa ebanghelyo nga ang mga tao nagpangita kang Hesus. Niadtong niaging Domingo, atong nadungog nga ang mga tao gipakaon ni Hesus. Pila sila kabuok? Pila to? Mga 5,000 sila. Apasabot ana nga daghan kaayo nga tawo ang gipakaon ni Hesus. Ug tungod ni ana nangita ganahan gid ang mga tawo sa ila. Ug karon nga Domingo makitaan niyo dira sa kuan TV bay tawag ani no? Kana gikan sa Tiberias kung makita ninyo si Jesus niadto sa Capernaum. Kay ngano man, di ba, pagpakaon ni Jesus kanila, gusto nila nga himuon siya nga ilang hari, pangandoy nila nga himuon si Jesus nga hari kay pangandoy sa mga tao nga makakabot, makabaton og usa ka leader nga makahatag sa ila og kahapsay sa kinabuhi, kanindot sa kinabuhi, kalami sa pagpuyo sa kalibutan, duga nga kinabuhi. Nganuman, nangandoy sila tungod kay naman sila experience nga lain, bad experience, tungod kay under man sila sa Roman Empire. Ikaw nga tao nga gi-under sa uban pa nga mga tao, wa kay kagawasan, di gid kaganahan. Mo nang nangandoy sila usa ka leader nga sama ni Jesus nga ligdong nga tao. Pero ang ilang panglantaw kulang tungod kay ang panglantaw nila sa usa ka leader, usa lamang ka political leader, usa lang ka panggobyerno nga leader nga muhatag kanila og ka mga panginahanglan. Apan kining mga panginahanglan kaning mahatag sa usa ka leader political, mga pagkaon lang kini nga madunot, mahuman lang. Kanang kung naay bagyo, mahurot ra po dayon. Pero ang pagkaon nga ihatag ni Jesus kanato dili sama sa pagkaon nga madunot. Kay siya dili man madunot. Siya ang pagkaon alang sa atong kinabuhi. Unsa man kini nga mga pagkaon, sama sa pagkaon sa pagkamanggihatagon, pagkamahigugmaon, kalinaw, pagpasaylo. Ang tao nga mapasalamaton, manggihatagon. Ang pagkamanggihatagon sa tao dili malimtan sa isig ka tao. Ug kini siya nga pagkamanggihatagon makapikto sa uban. Nganong makaingon ta pagkaon kini sa kinabuhi ug kini siya dili madunot kay mupadayon man kini sa kinabuhi. Ako nga gihatagan sa Ginoo og mga grasya, mapasalamaton ko, ipasa nako sa uban
ug ang tawo nga napasahan niini nga grasya, iya po nang siyang ipasa sa uban. Ang tawo nga gipasaylo, mupasaylo pod sa uban, ug ang gipasaylo, mupasaylo pod na siya sa nakasala kaniya. Nana ang kinabuhi ni Kristo nga atong dawaton, ang pan sa kinabuhi. Sa akong pagsugod ganina, nag-ingon ko nga, paninguha kamo sa pan sa kinabuhi. Ang mga tao, kitang tanan, naamgid tay mga desire. Natay mga kalimot ko mga desire and longings. Unya, usahay kini siya, dili nato makabot. Example, natay paninguha nga maka-experience na atay dako og laom nga relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Apan sa atong pagbati hawang usahay, dili nato siya makabot. Sama ta sa mga Israelita nga nag-desire kaniya, apan dili nato makabot. Busa nangita taglain nga makahatag sa atog kalipay. Instead nga mangita ta og dugang kusog nga mo-connect sa iya, muadto ta sa nagkalain-lain nga mga butang. Muadto ta sa mga nagkalain-lain nga mga emosyon para lang kini mapuno ang atong kahawang. Mga lugar, nga panahon. Sa kinabuhi, for instance, or for example, ni San Agustin. San Agustin usa ka santos, pero before siya nahimong santos, niagi siya sa mga kalisod, tawhanon kaayo. Nagkasala siya. Nangita siya og Ginoo pero wa pa man niya nakaplagan ang tinuod nga kalipay. Niadto siya sa mga lulinghayaw. Mga chicks, worldly, mga ingon ta mga kalisod yun, aron lang mapuno ang kinabuhi. Sa akong experience sa rehabilitation center pod, no, na ako'y mahatag sa inyo. Daghay mga anak sa adunahan didto, pero ang ilalaro gid nang gipangita kay presensya sa ilang ginikanan. Pero kay hawang man, wala man ilang mga ginikanan, busa ila kining gipuno sa mga material nga butang. Example, nagidato didto. Nagpalit siya og sports car. Kay naman siya sweldo matag bulan nga ibutang ta mga 5 million. Wala siya ginikanan pero wala sa ilang panimalay. Gipuno niya maayo ang iyang kinabuhi og luho, mga butang para lang mapuno ang iyang kahawang. Nadiskubre na lang sa iyang mga ginikanan nga na-addict siya gawas sa mga luho, na-addict siya og droga tungod kay nabangga man ang sports car nga iyang gipalit. Dito na-discover nga kadroga siya. Akong punto is that natay mga paninguha sa kinabuhi o dili siya matumong sa unsay katuyuan gayod, kini siya makadaot sa tao. Ang tao nga nangita og Ginoo ug dili niya makaplagan ang Ginoo, usahay moadto sa mga butang nga makadaot og sa hinay-hinay sa iyang igong panahon, madaot gyud siya. Busa challenge kinis kanato nga mangita gyud sa pan sa kinabuhi, dili sa pan nga mga madunot. Daghan may mga pan nga madunot o challenge kaayo sa ato nga mangita sa pan sa kinabuhi nga mao si Hesukristo. Karong Dominggoha usab atong giselebrar ang Domingo isip pag remember ni Saint John Mary Vianney Sunday, di ba karon?
Kini siya mao ang atong sumbanan sa mga pari. Kaninyo nga nasa kabadbaran, daghay bukasyon nga naghulat sa pagkapari or pagkamadre. Busa, kini nga mga paninguha sa mga kabatanunan, hatagin ninyo og igo nga direksyon yung mga anak, hatagin niyo og igo nga mga direksyon aron kini magiyahan sila og matumong sa unsa ilang katuyuan sa kinabuhi aron dili maadto sa lain nga mga padulngan ang inyong mga anak. Ako mga pag-ampo kanatong tanan sa inyo mga paninguha sa kinabuhi, paninguha sa pagpanarbaho, sa bukasyon o sa adlaw-adlaw nga mga panginahanglan. Palihog manindog ang tanan.